bag-ong municipal hall sa Sioclon giinagurahan na. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Lorvie Cabilin. Giinagurahan na ang bag-o ug moderno nga tulok-andanang municipal hall sa lungsod sa Siocon ning probinsya sa Zamboanga del Norte niadtong Agosto 8 ning tuiga. Gipangunahan ni Mayor Julius Lobrigas ang nasangpit nga kalihukan, inubanan ni Governor Roberto Uy ug ni First Lady Evelyn Tang Uy, ni Vice Governor Sanan Angeles, DILG Regional Director Paisal Abutazil, DILG Provincial Director Oliver Umbos ug board members Venus Uy ug Attorney Julius Napigkit. Ang maong proyekto mo'y usa sa ligasiya sa administrasyon ni Mayor Lobrigas, inubanan sa dakong suporta sa kagamhanang probinsyal pinanguluhan ni Governor Uy. Sa mensahe ni Mayor Lobrigas, siya nagkanayon nga kini simbolo og produkto sa panaghiusa, pagsuportahanay ug paghigugma sa usag-usa. Kinisigo niya ang naong sa bag-ong Siocon nga lig-on ug adunay maayong panggobyerno ug sinsirong pagdumala. Samtang nagpasalamat sab ang mayor sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Uy, din matud niya na himong parte sa kalampusan sa maong proyekto. I am indeed very happy today that after years of waiting, my dream of having a modern municipal hall that will provide convenience to my people while having and availing the services of the government. My heart is filled with joy and gladness as we finally had this inauguration and blessing ceremony of our new and modern municipal hall before we open its door to the public. Busa karon buntaga, tuguti ako sa pagpasalamat sa mga tao nga nahimong parte sa kalampusan niining atong proyekto. I am deeply expressing my profound gratitude to the provincial government of Zamboanga del Norte under the esteemed leadership of Governor Roberto Y. Oy for donating the total amount of 8 million pesos that lead us to the realization of this huge project. Magpasalamaton ako dako kanimugob tungod kay wala gyud ikaw nagpumili sa pagtabang sa dihang iduol ako kanimo. Para sa paglayo ug ayuda isig dugang pundo aron magmalampuson ang among tinguha nga bagong munisipyo. Sa laing bahin, si Governor Uy ang mipadayag nga siya nalipay sa kabag-uhan nga nakabot sa Siocon. Gipaabot niya ang pahalipay sa mga opisyales sa lungsod kinsa walay huno nga naningkamot para makabot ang maong damgo ug tinguha para sa lungsod. What a beautiful day it is for our beloved municipality. I am pleased by the wondrous changes that I have seen today. What was once an almost unknown municipality, far from the capital of the province, is now emerging as stand competitor to the other municipalities of our province. I am proud of what you have become. I am delighted in seeing change, development come to your municipality, for this is what our people need. This is what our people deserve. Dugang mensahe sa gobernador nga kanunay nga magsuporta ang kagamhanang probinsyal sa Siocon tungod kay bisan anaa kini sa layo nga dapit, parte kini sa pamilya isip katawhan sa Zamboanga del Norte. Ibadayon lang nato ang atong panagiusa ug atong pahugtan ang atong pagtinabangay tungod kay ang kalambuan doon na nato makabuot kay walay imposible sa kapugi sa kahadlok sa Ginoo matinun-anon pagserbisyo pag-ampo ang atong kagamhanang probinsyal kanunay nga magsuporta kaninyo tungod kay bisan pa ani kamo sa layo nga dapit parte kamo sa atong pamilya isip mga taga-Zamboanga del Norte. Ang maong 3-story municipal hall sa Siocon ni kantidad og 73 million ug kini gipunduhan pinaagi sa pagpahat og pondo sa LGU Siocon matag tuig. Kay baluan nga ang kagamhanang probinsyal mihatag og 8 million isip ayuda ug dugang pondo alang sa kalampusan sa maong proyekto.
Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Aralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyong sa kalambuan.